Sa dugay panahon nagtuog ko nga kining ebanghelyo nga atong ibasa karon bahin sa atong Ginoo nga nagpakamatay, nga iyang gihalad ang kinabuhi aron kita maluwas diya sa iyang pag-ingon. Ang usa ka lugas nga trigo magpabilin nga usa ra gayud ka lugas, gawas kun kini ipugas sa yuta og mamatay. Kun kini mamatay, mamunga kinigdaghan. Karon adlaw ako nasabtan nga bahin usab kini kanato. Gusto ka nga mamunga daghan, magpakamatay ka alang sa atong Ginoo. Kay ang magmahal sa iyang kinagbuhi, kawataan hinuon ini. O kadtong wala mahinukon sa iyang kinabuhi, ni ining kalibutan na magpatunhay ni ini alang sa kinabuhing dayon. And this is precisely the life of San Lorenzo, diakono, dako-dako sama diakono sa Roma, nagpakamatay, sugo sa emperador sa Roma, nga huto nagpatay ang mga obispo, ang mga pare, o ang mga diakono. Munang ipansikop sila o sa karason tungod kay nagtuo sila nga dato ang simbahan, daghang tinaguan ang simbahan, mga bulawan ug unsa pa na diha. Gitigom nila San Lorenzo ang katigayunan sa simbahan, o pag-abot didto sa gisugo sa emperador, iyang nakitaan ang mga kabos, ang mga bakol, ang mga buta, ang mga kabus sa Roma. O giingnan siya ni San Lorenzo, tanawa, mao kini ang katigayunan sa simbahan. Nasuko pag-ayo ang sinugo sa emperador, iyang pasikop, iyang ipatorture, iyang ipasugba si San Lorenzo. And this applies to what is stated to us in the gospel reading today. Ang dili may dugon siyang kinabuhi, makabaton hinuon ni ini, because the faithfulness of God is found in the faithfulness of the saints, because the sufferings of Jesus Christ is found in the sufferings of the martyrs, and the glory of Jesus Christ resurrected is found in those who follow his footsteps. Nga kung ikaw magpatuyang sa imong pagpagkasala, you are not following Jesus Christ. You are enjoying yourself. Dili ka katilaw sa himaya sa Dios, nga naman kay imong gibuhat ang gidili sa Dios. Mo ni gisgutan sa unang pagbasa nag-ingon, diba ni nga ang nagpugas og jutay mag-anig jutay, apan ang nagpugas og daghan mag-ani og daghan. We are not just called to follow Jesus Christ, we are called to become like Jesus Christ in the world, and that calling makes us faithful to Him. It is up to us. Because there are so many who say that they are following Jesus Christ, but they are immersing themselves in the pleasures of the world. They say that they are servants of Jesus Christ, but they are afraid to serve the poor. They are afraid to give themselves to the poor. They are enjoying themselves. Let us ask God for the grace to be faithful to Him, for the grace to suffer for Him, for the grace to show His glory in our lives.